Nga nang malimod man ko. Ganahan sad ko nimo, Win. Sa ato pa. Win, uyab na ta. Maribik, salamat, Vic. Salamat, Bi, ha? Unsay, be? Bi. Vic, pa na kong angga, we. Gusto na ko nga, Bi, ang atong tawagan ay. Sige. Okay ra nimo nga, Bi, akong tawagin mo? Okay ra. Bi, I love you, Bi. I love you too, be. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Magtipon? Bi. Gusto na ko nga magtipon na ta. Sige, kung mo na imong gusto. Sige, magtipon ta. Okay, mangita ko gatong kapuyan aron makabalhin dayon ta. I love you. Be, mananghidi ay ko nimo. Ang saman, Be? Na may reunion sa among batch sa high school. Mutampong ko, ha? Okay, sige. Onya, kumusta man inyong reunion? Lingaw kaayo ko dito, be. Kaya ginagit mo ang naon sa ko mga classmates sa una. Nangausap na. Tambok na kay ang upan. Gina. Ako anday, Be. Ako na siya mananghidi mo, ha? Unsa man? Buhato ko sa akong mga ginikanan sa Leyte. Eh, dugay-dugay na nga, wag ko makaduaw nila dito. Sige, be. Amping din ha. Ikaw, Sad, amping ka sa biyahe. Maayo kay nakahuna-una kag duaw na mo din hinak. Giningaw na ko ninyo, ma, pa. Unya, kumusta naman ang imong trabaho dito na? Okay naman pa, o may kaipon na rin ko pa. Maayo. Maayo no, naron, may ngutang na ka kay. Nagkataas na ba ang imong edad na? Mao lagi pa. Dong, dadaw niya na din ang imong kaipon ha. Aron amo nang maila-ila. Puhon, ma. Akong dadon dinis Marivic, aron inyong may layla. Anya, kumusta man ang pagbisita sa inyo? Gusto lagi kang makita sa mga ginikanan, Be? Mao pa? Mga tuon yata sa amon, ha? Pwede ra? Huwag kami ngawan ako. Oo man. Ngano di ay? Ngano kay ko ni mo, Be. Ha? Dali, Be. Dali sa... Baby, ayaw sagsamok, Be, kay kikapoy ko. Naunsa na, Miss Marivic? Di nang may pahilabot na ako. Karoon ka lang gabi. Sa mukha, eh. Kasi pangdakos pa. Be, unsa naman ka? Murang ka nausab. Sabay na usap, eh. Di ka magpapahilabot na ako. Walay ko'y gana, lagi kay kikapoy ko. Lain na ni mo, eh. Ninong kay ko ni mo. Sige na ba? Sus kapoy, ya, Edwin. Uy! Sige. Sige diha. Maniho diha, Sige. Unsa Miss Marivic? Nausab na gid sila. Ni siya gana inigabot sa kama? Salamat, Bigo. Be? Unsa man imong gipangda? Ako gi-orders online. Kadaghan ko na. Para asa man na? Gamit na ako, para pagwapa. Ha? Unsa man nimo? Hala, uy, unsaon di ay, di gamito na ako. Ay. Kadugay ko nimo na uli. Kadlaw naman, Di man day kagikan. Kuyo ko sa kong mga barkada. Ha? Day na mo. Tagay-tagay ra ko. Sige, matuog na ko. Gikapoy ko. Di? Uy,
Nganong nanghipos man ka sa imong mga gamit? Mubiya na ko din eh. Unsa imong biya na ka din eh? Mupaulit ako sa amo. Kaya nga naman. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mao makigbuwag na ko nimo. Bi, maluwi ka taon, di. Ay, di buhatan ako, bi. Unsa may sana ko nimo, nga imong kubuhagan? Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mao makigbuwag ko nimo. Ilan na kagabi nga. Gawa ko'y tarong kinatulkan. Sukad pagbiya ni Marivik na ako. Gimingaw na kay Kuya. Bahala na. Ako siyang tawagan. Pagkikita ko niya ugma. Salamat nga nagkikita ka na ko, Bi. Sa pa may mantuyo na ako. Buwag naman ta. Bi, gusto lang ko may bawa kung anong kalit ko niyong gibuwagan. Ug manong ni ako ni mo dadain ng simbahan. Kaya gusto na ko nga pulos tinuod ang atong istoryahan. Nga dili gid ka mamakat na ako. Kaya niya pa sabay sa Diyos. Karon, sulti ko. Kung sa hinungdan nga kalit ng kung imong gibuwagan. Nagkasa ako ni mo, be. Sa diyan nitambong ko sa among high school reunion, nagkita mi sa akong ex ko si Winnie. O nagkabalik mi. Kiduo ko. O katong ni bakasyon ka sa inyo sa Leyte. Nagsige na mi og kita. Mugbay na hitabo na mo. Katong kadlaw na kong niuli. Dili akong barkada nga akong gikauban kung dili si Winnie. May panahon mo balibad ko kung imo kong gamiton kay kapoy na ko. May siya akong gikauban sa kama, be. Kanong imo balik ibuhat ako, Bi? Pasayo ako, Edwin. Kaya naman, ulit tao pa rin ang tawa na. May pamilya siya. Kung ganong imo kong gipailo niya. Ha? Nagsamot ang akong gugma niya kay iya akong gipalitan sa tanan akong gusto. Mga pahumot, sinina, damit sa bahay ug uban pa. Mau sorry ka, ayo. Sorry. Biyay siya. Biyay siya. Kalimtan ako ng tanan ni mo gibuhat ako. Basta bumalik ka lang ako. Maglisod na uwin. Nga gihatagan ko niya kantidad nga akong gipautang sa akong mga kauban. Gihatagan ko niya negosyo. O kung sa pa, mas mahal ako si Winnie kay nimo. Maong pasaylo ako. Nga di na ko bubalik pa nimo. Ug manghinaot ko mas hinay-hinay. Makadawat ka sa nahitabo nato. Baby ko, kumusta ka na? Baby ko, hanggang sa... Sakit yung nahitabo na ako nga gibaylo ko ni Marivic sa iyong ex. Ug sa pagkakaroon, nangandoy ko nga magkabalik kami ni Marivic. Di, kung namati ka man karon, niapagyapon ko sa atong gipuyan. Nagpaabot sa imong pagbalik. Di ni nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mangigalan kaagi ni Win the Lover Boy na taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagawan. Baby ko. Kung sino mang may Armon kaagi kibahata duro sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong may kalanglaing kaaging sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpapalala.